Mao ni ang sapa nga paspas kayo ang pagtubo sa tubig hantod karon. Daghan ang nag-ingon nga idol nindot na buhatong laaganan. Idol nindot na buhian og mga isda. Pero wala mo masayod nga ang tawo nga duol aning lugara. Grabe na ang kalisang og kahadlok. Mao nang karon ubani og sabayi ko ninyo aning video ha. Ani ata karon mga pre sa gaway-gaway San Remigio, Cebu. So sa pila ka buwan nga nilabay ni balik ta dire. No, isa na sad ka bulan kapin ang nilabay tungod sa 6.9 magnitude na linog. Unya naagian pa ta sa bagyong Tino. So karon nibalik ta diri. Last video na to niabot og 570,000 views. So karon atong gibalik og unsa na ang kahimtang diri sa gaway-gaway San Remigio. Kay kining tubiga base sa akong nabantayan sa mga Facebook, taas na kayo giagian kining tubiga, lapad na kayo sa tanan. Mao nang karon ni biyahe dayon may para mo ang ma-update sa inyo ha ug unsa na ang kahimtang didto. Before ka maabot sa ilahang lugar mga pre, daghan sad ka og bukid nga maagian. Dili simentado ang karsada ug daghan og mga lungag-lungag ang dalan. Nakaagi sad mi og bridge nga grabe ka puno sa tubig. Katong first na kong ari dili ingani kadako ang tubig, pero karon grabe na kataas, hapit na pud mulapaw sa mga saging. Ingani nakakuyaw mga pre ug moabot na ni sa daghan nga balay. Lapad na kaning naagian nga tubig, naabot na ni siya sa anunang sur. Usa gyud ni sa rason nga nung nibalik ko diring dapita kay kini sa una wala gyud ni tubig. Naamang gani tubig pero wala kaabot sa tuhod. Pero karon bisan imuha pa ning tugkaron dili na gyud ni matugkad tungod sa kalawom. Nagpadayon na may samo ang paglakaw para amo anang maabot ang dako nga bukid nga na landslide. Kini nga bukid manggod usa ni sa rason nga nung na-stack up ang tubig dito sa sapa. Usa ni siya sa pinakadako nga bukid nga natunga tungod sa 6.9 magnitude nga linog. Naapay mga pila ka kilometro mga pre una ta maabot sa ato ang destinasyon. Pero atuan ang malantaw diri ug unsa kalapad ang yagian sa tubig. Grabe kadaghan sa mga saging nga nangatumba og nanglutaw sa tubig. Kining bukira ang kaya nga mukatkat diri ang kanarang mga tawo nga walay arthritis. Dili sa dali mga pre kay before ka maabot didto taas kay kaglakawon. Naay mga saging nga natumba pero wala pa man mahinog, ato lang sang palagpason. Pila ka minuto na tuglakaw mga pre, naabot na ta diri sa dako nga bukid nga natunga tungod sa linog. Mao ni ang ginasulti sa uban nga nindot buhatang laaganan. Grabe kahadlok sa ato ang nabati samtang padulong ta diring bukira. Kay kini ato ang gitumba na apay tendency nga malusnag. Salig lang yuta sa kahitasan nga safety ta sa ato ang pag-ari. Atoan na gyung nalantaw karon ang paspas sa pagtubo sa sapa. Sama sa ako ang ginaingon nga daghan ang mga tawo nga nalipay ug daghan sad ang mga tawo nga nahadlok. Ako nga usa sa nagpuyo diri sa Bugo City ang akong masulti, grabe kahadlok ning tubiga. Kay kung ang bukid nga nagbaraani maoy malusnag, lunop ang atong madangatan. Daghan ang mga uma nga hangtod karon wala na magamit. Kay tungod sa pagtaas sa tubig ang ilang mga umahan dili na nila matamnan. Kay ang ilahang mga saging nga gipantanom hantod karon nalapawan. Nawagtangan og income ang mga tawo nga nagpuyo diring dapita. Kay ang ilahang gamay nga pangwartahan nga uma dili na tanom ang ilang makita kundi puno na sa tubig. Grabe na gyud ka delikado og hantod karon ubay-ubay na ang balay nga naabot aning tubiga. Ampo lang ta kanunay nga unta mapangitaan na nigpaagi. Kay ang kahadlok og kakuyaw kalisang sa mga tawo nagpabiling gihapon sa ilahang hunahuna. Delikado po kani siya kung naanay mga dagko nga mananap nga magpuyo diring dapita. Sa imuhang paglantaw o pag-share ani nga video, dako na kay nang tabang para sa atoa ug para sa mga tawo nga gustong makalantaw og unsay kahimtang diring lugara. Nga ang sapa nga gamay kayo sa una mauna ni ang ilang kahimtang karon. Wala maguba ang ubang balay sa 6.9 magnitude nga linog pero naabtan pod sa dako kayo nga tubig. I hope nga ilahan na ning mapangitaan og paagi og masolusyonan na ning tubiga.